Kabuisit sa nawong. So mga choy na tayo gamon karon. Magaman abot ang hugot episode with next 101 vibes. So sa inyong gulat, ayaw gin mo glayas dire. Lantaw lang mo. Sa bago pa sa among channel, subscribe and hit the bell icon. This is Oxygen, I'm net. Let's go! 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 Ang limang sa Tagalog, galingaw-lingaw pa. Pero sa Bisaya, nanimaho na. Ang mga baye, tarong mo na sila. Basta gwapo ka. Manok ka ba? Bakit? Lumlumi sa akong itlog. Nakoy secret. Ano may secret mo? Secret gani, gugundi ka! Ay, nalimtan mo na ako agad. Suman, Nalimtan ka eh! Bugo! Malipo ka! Kabalo ba mo? Nga sumpay sa ato ang bulbol atong pilok. Sulayi gani og bira inyong bulbol. Di ba? Mupiyong inyong mata. Sus, gadamgo ko gabi eh. Ibulagan na daw ko. Bilabi na akong hinilak. Pag mata na ko. Hingkalit raw katawa. Wa man day ko'y uyab. May pa si Snow White. Ning pangit lang og apple, nagka-love life na dayon. Ako, fruit salad pirmi gikaon. Pero wa gihapon. Hoy nak! Tago dito kini yung maestra oh! Ni-absent ra ba ka? Ha? Naa! Tago! Tago magi! Ako rin mananghid! Kay namatay ka! Ang love, mura na og internetan. Bisan pa og i-extend mo ang oras, muabot ra gyapon ang panahon nga mahuman ka. Ug naay laing mulingkod aron pulihan ka. Sakit gani madagma nga matuhod ra ka. Kana pagkahanggugma nga madughan jud ka. Na! Unsa man ang F sa imong card? Unsay pasabutan ng F sa imong card? Ha? F? Wala ka balo unsay F nga pasabot anang ako ang card tay? Wala ka balo unsa ng F? Ang pasabot na tay? Fasado. Mao ba? Aw! Abi kog perfect! Ayo, ayo. Upalit tong sigarilyo. Unsa man nga sigarilyo? Hop lang, hop. Kay basin og na pa may pag-asa nga magbalik. 君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実 Bagay sa imo, more! Kaya naman, Asa pa more! shout out lang ko sa akong mga ka-groups. Shout out lang ko sa Monterrico Viners. Tapoy Samals. Ug sa mga naglantaw dire. Please subscribe and hit the bell icon para updated ka pirme sa amuang mga kabuang. This is Oxygen, I'm net. Let's go! Go! Go!